Panginoong Hesukristo, nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay ipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bugos nga pagkamapailubon og pagpanudlo. Ang pulong sa Dios. Usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore. Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chinipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan ang pulong sa Diyos sa ligan. Mayong hapon ka natong tanan o magapadayon kita sa ato nga paghimaya sa Diyos o pagdayag kaniya, pinaagi ni ining atong tulunganon ang pulong sa Diyos o niining hapon ato nga padayonon kining usa ka tema nga ato na gisugdan sa pipila ka sa mga semana nga mao kanang bahin sa kabubuton sa Dios, ang kabubuton sa Dios. O niini nga atong tulumanon, nag-ampo kita nga dili lamang nga makabaton kita ang mga pagtulunan, makaibalo kita bahin sa pulong sa Dios, kundili ato gyud nga madawat o mahimo kining iyang tinguha o ato kanang pag-asabton karon. Kay importante kini nga ato nga pag-tanaon tungod kay mao kini ang kagustuhan sa Ginoo kanato. Hinaot ako nga maayo ang inyong nga pagkabutang karon, anaa kamo sa maayo nga panglawas, anaa ang inyong pag-andam sa iyong kasing-kasing nga kamo maminaw, mudawat ninyo ang pulong sa Dios. I hope nga anaa kamo sa kalagsik sa inyong mga kinabuhi o andam kamo karon maminaw ni ining ato nga diskusyon about sa kabubuton sa Ginoo o iyang mao ang iyang paghatag sa iyang desire, desiderative will. O kini nga desiderative will, mao kini ang kabubuton sa Dios nga nagapakita sa iyang desire, sa iyang gusto, sa iyang tinguha, sa iyang plano, sa iyang maayong kagustuhan sa ato nga kinabuhi. O ato nga basahon kining iyang text dinhi sa 2 Peter chapter 3, ikaduhang Pedro kapitulo 3. O akong basahon gikan sa 8 ngadto sa 9, o ang pulong sa Dios nagaingon, apan mga hinigugma, ayaw ninyo paghikalimti kining usa ka butang nga ang usa ka adlaw sa atubangan sa Ginoo ingon sa usa ka libo ka tuig, o ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili magalangan mahitungod sa iyang saad ingon sa paglangan sa giunahuna sa uban, apan siya may pagkamapailubon alang kaninyo sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga mawala, kundili nga ang tanan makadangat sa paghinulsog. Sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga mawala, kundili nga ang tanan makadangat sa paghinulsog. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong, magampo kita. Amahan namo nga langitnon, o Dios nga labaw nga makagagahom, nagapasalamat kami nini nga kahaponon nga imo na usab kami nga gitagaan o bag-o nga kinabuhi diin kami magapadayon sa pagpangalagad kanimo o bisan pa sa pagpaminaw sa imong pulong, aron kami madasig, aron kami magahimo sa imong mabluhaton o amo ikaw nga matagaan Ginoo o paghimayaw pagdayag gayud sa amo kinabuhi.
Ubani kami karon kay dili namo mahimo ang amo nga buluhaton kung wala ikaw. Dili namo mahuman kining amo mabluhaton kung wala ikaw magatabang kanamo. Walay pulos kining amo magipanghimo Ginoo kung dili ikaw magapanalangin niini. Busa nag-ampo kami nga ikaw gyud magauban kanamo, maghatag sa imo nga grasya ug kaluoy alang kanamong tanan ilabi na sa mga naminaw karon ug nagatan-aw karon. Ug nag-ampo kami nga kining buluhaton kining tema nga imong gihatag kanamo karon Ginoo, dili masayang dili makawang mahimong magamit gayud Ginoo og daghan na makaangkon sa grasya sa kaluwasan pinaagi sa imong pulong ug paghagit ni ini nga hapon. Nag-ampo kami nining tanan uban ang pagpasalamat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Og ni ini nga hapon sa ato nga pag sugod ni ini nga ato nga tulumanon, ako una nga pasalamatan ang ato mga opisyalis din sa Central Mindanao University. Ako naghatag yun sa ako nga dako nga pagpasalamat kanila nga nag-allow kanato ni ining usaka higayon o usaka luna para sa ato nga ministry sa radio. O kini dili kini nato pagbaliwalaon usaka kini ka dako nga pribilehiyo nga gihatag sa Dios alang kanato. Busa ato kini nga pagatagaan o pagpasalamat dito sa ato nga labaw nga Dios o ang mga opisyalis usab din sa CMU nga iyang ginagamit aron kita makahimo ni ining ato nga tulumanon. O dili lamang sa radio kita gani makapadayon sa ato mga buluhaton, nagpasalamat kita nga ang Central Mindanao University naghatag usab ka na itong kahigayunan din magkatigo mga ato ang mga pastors o mga adlawa, magkahimo kita sa Pastors and Leaders Bible Conference. Ang ato nga tema, mao ka ng mga biblical doctrines in fulfilling Christ's Great Commission, mao ka ng bahin sa missions, o kininaagid akong kalabutan sa atong pag-isgutan karon. Kaya ang missions, mao ka na ang desire sa Ginoo sa matagasimbahanan sa pag-abot o daghan pang makalag o daghang mga katawhan ng makadungog sa iyang apulong aron makaangkon sa kinabuhi nga way katapusan. O mao ka na ang tema nato sa missions conference o Bible conference o mga adlawa, o nag-aampo kita nga ang mga kaubanan nato mga pastors nga nagaparehistro, makaabot sila safe ugma din sa CMU, diha sa CEC, FTC, ang ato nga conference, o mag-aampo kita nga panalanginan sa Ginoo kini, nga ang ato mga pastors, mag-auli nga dili lang makahibalo sa mga pagtulunan kung dili ilag yung paggagamiton ang ilang matunaan gikan ini nga konferensya aron mahimong kabahin sa buluhaton sa mission sa matag simbahan diin sila gibutang sa Dios. O niini nga hapon ato nga dako nga kalipay nga magpadayon kita sa ato nga paghisgot bahin sa kabubuton sa Dios. O dapat lang po nato nga hibawaan nga kining kabubuton desiderative will mao kini ang plano sa Ginoo sa matag kalag nga iyang ginahatag ginahimo dinhi sa kalibutan nga ang tanan unta makakaplag sa paghinulsol sa ilang mga kasalanan o kana nga paghinulsol mao usab ang kabahin sa ilang pagtuo pag ila kang Ginoo Hesukristo nga ilang magluluwas o Ginoo. O kini nagsugod ni adtong pagkahulog pagani sa tao gikan sa sala. Sa dihang ang atong unang maginikanan si Adam and Eve, sila nahulog sa kasalanan. Wala magdugay sa dihang ang Ginoo nagapakita kanila, siya nagaingon nga ang iya nga binhi sa usa ka babaye nga nagapaila ang iyang bugtong anak si Ginoong Hesukristo nga mataw diha sa usa ka birhen, mao ang iyang ipadala nga mahimong mangluluwas niini nga kalibutan. Diin kita sa ato nga mga kasalanan pagahugasan pinaagi sa iyang balaan nga dugo. O kini mao ang na-experiensyahan sa daghan nga mga Kristuhanon, sa daghan ng mga katuigan o daghan ng mga henerasyon. Apan ang Dios nagapabilin nga mahigugmaon ug manggiloyon bisan sa mga panahon karon, diin siya nagapabilin nga naga-offer ni ining usa ka kaluwasan pinaagi sa pagtuog pagsalig sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. O gato ka nga pagkatan-aon karon nga kini nga iyang desiderative will iyang ipakita pinaagi sa iyang grasya, sa iyang gugma ug sa iyang gitagana nga lugar alang kanato.
So sa kini kag desire sa Ginoo nga kita mo balik diya kaniya, kita mo tuo kaniya, kita magasalig kaniya, kaya doon na siya lugar nga giandam para kanila nga muduol kaniya, para kanila nga mutuo kaniya, para kanila nga musalig kaniya. Ug mao ka na ang ato nga pagtagaan o pagtagad karon, busa ato gani nga basahon dinhi sa iyang sa sulat ni dinhi sa gisulat ni Ezekiel nga kini nga offer sa Ginoo nga para kanato nga mga katawhan. Naghatag siya dinhi o pag-describe si Propeta Ezekiel nga ang Diyos wala magkakalipay sa mga o sa silot para sa niadtong mga katawhan nga nagpadayon sa pag-rebelde batok kaniya. Ang Diyos nagtinguha nga kini nga mga katawhan unta mo duol kaniya o makaangkon sa grasya sa kaluwasan. Umingon din sa Ezekiel 33:11, umingon ka kanila, ingon nga ako buhi, nagaingon ang Ginoong Yehova, ako walay kalipay sa kamatayon sa taong dautan, apan nga mutalikod ang dautan, gikan sa iyang dalan, ug mabuhi, bumiya ka mo, gikan sa iyang inyong dautan nga mga dalan, kay nga anuman nga magpakamatay ka mo, o balay sa Israel. So ato kini nga pagtan-aon, kini nga mga verses nga mag-describe sa unsa gayod ang kagustuhan sa Ginoo, tinguha niya para kanato. Aron ato kini nga masabtan o para sa ato nga makristuhanon o sa kini ka maayo nga paghinumdom sa iya nga dako nga grasya o kaloy alang kanato o usab sa mga wala padiha ni Kristo, nang hinaot kita nga mao kini ang makaagni kaninyo, makaabri sa inyong mga mata o kasing-kasing nga moila ka mumudawat kang Ginoo Hesus Kristo karong adlaw, karon nga hapon, aron kamo usab makabaton sa iya nga grasya sa kaloy, diin kamo makaangkon sa kaluwasan sa kinabuhi nga walay katapusan. O sa ato nga pagsilibrar ni ini nga panahon about sa Pasko, ato una nga paminawon kining usa ka lawiton nga magpahinumdom kanato unsa gayud kadako sa gugma sa Dios alang kanato makatawhan diin siya mismo nagapadala sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo dinhi sa yuta. Wala lang siya magapadala dinhi usa ka anghel, wala siya magsugo usa ka tawo, wala siya lang magahatag og pulong pinagi sa mga propeta, kundi mismo ang iyang kaugalingong anak ang miani sa kalibutan aron magapuyo nga perfecto aron kita pagatagaan ni anang robe of righteousness ang pagkamatarong, og siya miadto sa cross na matay gisilutan para kanato siya nga walay kasalanan, siyang nagdawat para kanato nga mga makasasala, siyang nasilutan, siyang nagantos alang kanato. Siya namatay o gilubong apan sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya. O sa iyang pagkaya balik dito sa langit siya nagasaad nga siya usab magabalik dinhi o magadala kanato nga mga magtutuo uban kaniya dito sa iyang lugar nga gitagana. So ato una nga kapaminawon kining usa ka lawiton nga magpainumdom kanato ni ini nga Pasko. Kiningalaw iton, O Holy Night. O Holy Night, the stars are brightly shining. It is the night of the dear Savior's birth. Long live the
out, gift of God's matchless love. Sent from on high to purchase our salvation, that we might dwell with Him ever above. What grace untold to leave the place of glory and die for sinners, guilty and forlorn. Fall on your knees, sa ato nga pagpadayon, ato nga ihatag kaninyo kining una nga punto nga dapat natong mahinumduman niini nga ato nga tema karon about sa kabubuton sa Dios, ang desiderative will sa Ginoo, ang iyang desire, ang iyang kagustuhan, ang iyang itinguha. Una dinhi nato nga makit-an mao kining iyang desire sa ato nga kaluwasan. O kini nga kaluwasan, iyang ipakita dili lang panahon dito sa pagkahulog ni Adam and Eve, kundili hangtod sa daghan pa nga mga propeta nga gipadala niya aron ang mga tao mobalik pagtan-aw kaniya, pag-ila kaniya o pag-angkon kaniya. Kung atong basahon diha sa Isaiah 45 verse 22, ato makit-an dinhi ang imbitasyon sa Ginoo alang sa mga katawhan sa Juda ni ato nga panahon, kay sila anaa sa kahadlok, anaa sa hulga diin ang Dios nagapanagna nga sila pagasulungon sa mga kaaway tungod sa mga kasalanan nga ilang gihimo, tungod sa kadautan sa ilang mga pamaagi, sa ilang kinabuhi. Wala sila magaila sa Dios nga nagahimog, nagaatiman o nagapalangga kanila, o sila Hinoon dito misimba sa mga Dios-Dios. O gamo na ito makitaan sa palibot nato, di ba? Na ang Ginoo nga espiritu buhi nga nagatiman kanato, siya nagahatag kanato sa tanan natong Panginang Lanon, apan ang atong ginarudhan, ang atong ginampuan, ang atong ginadaig, ang atong ginapakitaan diha sa atong pagpasalamat kanang mga Dios-Dios. O dili siya nga Dios nga espirito, dili ang Dios sa Biblia, dili ang Dios sa kamatuoran. Og busa mingon siya sa mga katawhan sa Juda ni atong panahon nga sama sa atong usap nga panahon karon, anaa ni ini nga hulga. O mingon siya, tumutok kamo kanako, Isaiah 45:22, og mga luwas kamo, tan-aw kamo kanako, balik kamo kanako, dangop kamo kanako, anhi kamo kanako. Mao kini ang imbitasyon.
Tumutok kamo kanako, mga luwas kamo, tanan mga kinatumyan sa yuta, kaya kumanang Diyos o wala na ilain. Dili ka ng mga inyong ipangludhan ng mga Diyos-Diyos. Dili ka ng inyong ginaampuan ng mga Diyos-Diyos. Kundili ang Diyos sa Biblia, ang buhi o tinuod nga Diyos, siya lamang ang ato nga pagaduulan, siya lamang ang atong pagaampuan, siya lang dapat ang atong pagatuhuan. Ugmoni ang iya nga desire kanato nga mubalik kita kaniya. Dili siya gusto nga kita magahimulag kaniya, dili siya gusto nga kita magapalayo kaniya. Gusto niya nga biyaan nato nga makahugaw og kadautan sa atong kinabuhi ug moduol kita sa Dios, atong angkonon, atong ilhon ang atong kaugalingon nga makasasala ug pinaagi lamang kang Ginoong Kristo kita makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug mao na ang iyang offer dinhi nga gihatag sa ato ug ato gihapon ganit nang makit-an dire ang iyang desire diha sa New Testament. Mobalhin ta dito aron ato makit-an diha sa sulat ni Pablo ngadto kang Timoteo ug diha sa chapter 2 sa 1 Timothy verses 3 and 4 atong matan-aw dinhi ug atong mabasa ang pulong sa Dios nga miingon kay kini maayo ug nahamut-an sa Dios nga atong manluluwas unsa man ka nga nagatinguha sa tanang mga tawo nga mga luwas. Nagatinguha nga ang tanang mga tawo mga luwas ug nga makadangat sa pag-ila sa kamatuoran. Mao ni ang iyang tinguha, mao ni ang iyang desiderative will. Mabitaw ni sa ato nga tema sa Pastors and Leaders Bible Conference, ang missions, usa ka na kapagpakita sa tinguha sa Dios. Diin ang gusto sa Ginoo nga ang mga katawhan mututok balik kaniya, muduol kaniya, o walay ni bisan isa nga malaglag dito sa impyerno o dito sa linaw nga kalayo o ang tanan unta magauban kaniya hangtod sa kangturan dito sa iya nga gingharian. Mao na ang gusto sa Ginoo. Og ato sa mga makit-an kana dito sa ato naman ang gitan-aw kaganina sa 2 Peter chapter 3 verse 9 nga dito gipaila sa Dios ang iya gyud nga dako nga desire sa pagdala sa mga katawhan diha sa iya nga gingharian og dili unta sila malaglag kun dili sila maghinulsol sa ilang makasalanan. Ilang ilhon nga sila na nagasubay sa daotan nga dalan. Umaw ka nang giingon ni Pedro dinhi sa verse 9, ang Ginoo dili magalangan mahitungod sa iyang saad. Nagasaad siya nga mubalik. Yes, muani siya. Apan wala pa siya mubalik hangtod karon tungod kay anaa siya katuyuan o kana nga katuyuan nga dili kana ang paglangan-langan, wala siya maghuna-huna niini, apan anaa sa iya ang pagkamapailubon, nagapadayon ang iyang paghulat, nagapadayon ang iyang pag-offer, nagapadayon ang iyang pag-invitar, nagapadayon ang iyang pag-welcome sa tanan nga maoy mo ila kaniya, mo dawat kaniya, kay ingon siya din hi sanglit dilit buot nga may bisan kinsa nga mawala. Ang pulong nga mawala din hi mao kining pagpakita nga adunay mga katawhan nga dito malaglag sa impyerno o kini dito sa impyerno malabay ngadto sa linaw nga kalayo, mao kining mawala, perish. O kana nga pagkawala, dili kana mawala nga mura sila og bula nga dili na makit-an kun dili ang kanang pagkawala, pagkawala diha sa presensya sa Dios. Meaning dili sila mauban dito sa iyang gingharian kun dili dito sila magaantos o magadawat sa kasukog sa kapungot sa Ginoo tungod kay sila nagpakasala, sila nagahimog dautan, sila nagahimo og mga dili maayo, nagarebelde sa Dios, nagalapas sa iyang mga sugo, naghimog mga kahugawan, unya gi-offer diha sa Ginoo ang bugtong pamaagi nga sila makaangkon sa kaluwasan, gitagaan na sila og mangluluwas nga mao pagani ang miani sa kalibutan aron mao'y magsakripisyo kanila. Gitagaan na sila o mangluluwas. Gitagaan na kita o mangluluwas. Siya mismo ang nagkinabuhi din sa kalibutan ng perfecto. Siya pun miadto sa cross para maoy mudawat sa silot sa atong mga kasalanan. Apan, bisan pa sa iyang gibuhat, daghan gyapon mga tao dili mo ilas kaniya. Dili gyapon mo tuo sa unsa iyang ginahimo dito sa cross. Dili gyapon mo dawat sa unsang kabayaran sa ilang mga kasalanan o naghimo pagyapon sa ilang kaugalingong pamaagi. Nga nakahibaluman unta sila nga wagid sila mahimo. Bisan unsaon kay bisan ang tao, unsaon niya paningkamot nga maghimo og matarong, nakaibalo siya nga sa kaiya nga tinguha nga magtinarong, anaagya po ng pagkadautan. Sa iya nga gibuhat nga maayo, naagya po ng mga kasalanan.
mao na nga wagi puruhan ng tao kung kaiya lang kaugalingon. Busa kung magatuo ka nga sa imong simbahan, sa imong mga pamaagi nga kaugalingon, sa imong mga plano, sa imong mga tinguha, sa unsa pa diha nga imong ipanghimo, paghatag ba ka kwarta sa simbahan, dili ka na mao ang pamaagi. Dili ka na mao ang bugtong makaluwas kanimo ang Dios lamang. Busa mo na ang gusto dini sa Ginoo. Gilugwaya niya kita. Wala pa mobalik si Ginoong Hesukristo kay siya nagahulat nga mas daghan pa ang moila kaniya. Dili nga tungod kay wala siya mahimo, dili nga tungod kay dili siya makahimo sa pagluwas, kundi naapay daghan nga mga katawhan nga naa karon sa panahon nga sila wala pa gyud moila kang Ginoong Hesukristo og ana ang paghulat sa Dios. Ingana ang iyang pagkamapailubon. O ikaw higala nga naminaw karon. Anaa ka karon nakadungog sa pulong sa Dios, anaa ang invitation nga ikaw mo dawat sa grasya niya, anaa diha ang pagimbitar sa Ginoo nga ikaw mo ila kaniya, dili ba nimo kana himuon karon? Imo ba siya nga balibaran? Tagaan ba nimo siya sa pagtalikod nga ikaw mo biya hinon kaniya? O imo hinon nga biyaan untang imo mga sala o imo nga duolon ang Dios o ikaw mo duol kaniya ang mga hangyo nga ikaw pasaylon sa imong kasalanan? Kadako sa gugma o grasya niya. O nini nga Pasko, ato ka nang makitaan nga diin ang Ginoo pinaagi sa iyang bugtong anak, ipakita niyang iyang gugma. Diin siya miani sa kalibutan, pinaagi sa iyang bugtong anak o kanang pag-anhi niya. Dili nga nagsuroy-suroy siya din he. Dili nga nagpakita siya din he. Aron mailhan siya nga Ginoo, kundili ang iyang pag-anhi mao ang pagkinabuhi ng matarong. Ang iyang pag-anhi mao ang paghatag sa iyang kaugalingon nga maoy sakripisyo, siyang ato nga representative diin didto sa cross, siya nagaantos sa atong mga kasalanan. Didto sa cross iyang gidawat ang silot sa atong mga kasalanan. Diin instead nga kita ang magadawat niini, wala na kini o dili na kini ihatag kanato, kundi siya nga nagabayad niini, mao na ang nagahimo niini. Mao nga sa iya kamatayon dito sa cross, mingon si Ginoong Hesukristo, it is finished, nahuman na. Nahuman na, nabayaran na tanan. Nahimo na kini o dili na kini nato pa pag-experiensyahon nga silot. Apan kung ikaw nagamagahi sa imong kasing-kasi, nagapabilin sa pagka-rebelyoso o dili mo tuo sa iya nga pulong, kay naa palagi ang imong una-una nga ikaw ang mas maayo, ikaw ang mas insakto, kanang imong ituan maoy imong pagasundon, bisan ka na sukwahi sa pulong sa Dios, amaw ka na ang maghahatag kanimo Hinoon sa silot. Imbis nga ikaw pagatagaan sa pabor sa Ginoo, ikaw makaangkon sa iyang kasuko. O kanang kasuko, dili lang temporaryo. Busa, nanginaot ako nga niini nga panahon sa Pasko nga diin ato nga ginumduman ang dako nga gugma o grasya sa Ginoo alang kanato, ato nga ginumduman ang iya nga tinguha alang kanato. O kini nga Pasko nagapahinumdom nga kini nga tinguha iyang gihimo pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak. O sa iyang pag-anhi sa kalibutan, wala niya wala siya mag-anhi aron lamang nga ang iyang pagaluwason ang mga katawhan nga mga naana, nag-resolve na, nag-maayo na, nag-himo na o tinarong. Walay sibisan isang angayan gani iyang pag-anhian. Busa at mabasa diha sa Roma 5:8, mingon din eh, apan ang Diyos nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma. Alang ka nato, nga sa mga makasasala pa kita, si Kristo namatay tungod ka nato. Wala siya muanhi, kay natarong na kita. Wala siya muanhi kay maayo na kita. Wala siya muanhi kay insakto na atong kinabuhi. Miani siya, makasasala pa kita, rebelyoso pa kita, nagahimo pa kita sa daghang mga kahugaw, apan iyang ipadayag, ipasundayag niya ang iyang kaugalingong gugma, alang ka nato, nga sa mga makasasala pa kita, si Kristo namatay tungod ka nato. O karon ato nga paminahon para sa ato ang paghinumdom sa Pasko, pag-invite niya itong mga kanakaniya nga nagmatinud-anon tungod sa gugma o grasya sa Ginoo nga sila nakailana sa ato nga Dios nga unta mao ka na ang magadasig pod nato sa pag-share sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban o kini mao ang alawiton sa Pasko, O come all ye faithful.
Joyful and triumphant, come ye, O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. O come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Sing, choirs of angels, sing in exaltation. Sing, all ye bright hosts of heaven above. Glory to God, oh glory in the highest. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, let us adore him, Christ the Lord. Yea, Lord, we greet thee on this happy morning. Jesus, to thee be all glory given. Word of the Father, now in flesh appearing. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Og sa ato nga pagpadayon, ato nga makit-an nga ang Diyos sa iya nga dako nga grasya o gugma, iya kitang gitagaag lugar, gitagan-an taniya usa ka lugar. Usa ka lugar nga dili kini iyang giandam alang sa sibisan kinsa, kundili alang ni adtong mga tao nga mituog misalig gid kaniya. Nakahinulsol na sa ilang mga kasalanan o nagatuog, nagaila na kang Ginoong Hesukristo. O ato kining tan-aon dinhi sa iyang sulat o dinhi sa sulat ni Juan. Daghan sa ato makahinumdom ni ini dinhi sa John 14. Mingon si Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinunaan, dili malisang ang inyong kasing-kasing, tumuo kamo sa Dios og tumuo sab kamo kanako. Mao nang iyang invitation kanato. Mao kanang iyang tinguha ang kita mo tuo kaniya. Mao kanang iyang tinguha ang kita mo salig kaniya. Mao kanang iyang tinguha ang kita makaila kaniya sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy nga puloy-anan. Mo nang yang tinguha ang kita magauban kaniya ngadto didto kung wala pa unta mo ingon unta ako kaninyo ako mo adto sa pagandam og dapit alang kaninyo. Nagaandam siya usa ka lugar, nagaandam siya usa ka dapit para kanatong tanan, para kanatong tanan nga musalig kaniya. Og ingon siya dinhi og kamo manghibal-og kung makaadto na o makaandam kaninyo og dapit mo anhi ako pag-usab og panad-on ko kamo uban gayud kanako aron nga kung asa ako atoa usab kamo. So mao na ang plano sa Ginoo. Mao na ang iyang tinguha nga dili lamang siya nagahatag kanato o kapasiloanan sa atong mga sala, dili lamang kita iyang pagalimpyuhan kundili mao ka na ang pag-andam pamaagi niya diin kita makasulod ngadto sa iyang gingharian. Og siya mag-aadto dito, mag-aandam, og ingon siya mubalik siya dinhi. Og mao ka na ang gitawag nato diha sa Bible the rapture, nga mao ka na ang pag-anhi niya diin kita iyang pagkuhaon. Ang tanan ng mga magtutuo, ang tanan ng mga Kristohanon, ang tanan nga naa diha ni Kristo nagatuog nagasalig kaniya. Makaangkon ni ana ang kinabuhi nga way katapusan magauban niya hangtod sa kanturan. Ug mao nang iyang giandam. Ug mao kana higala nga kung ikaw karon namati o naminaw karon ni ini nga tulumanon,
wala pa ikaw kasiguruhan kung asa ikaw padulong human sa imong kamatayon. Kung ikaw pagkakuhaon karon sa Dios, nakasiguro ka ba nga makaadto gyud ka sa gingharian sa langit? Nakasiguro ka ba nga ikaw gayon nakatuod sa dalan sa ang imong dalan karon gisubayan mao gyud ang padulong dito sa iyang gingharian? Ningon si Ginoong Hesukristo dinhi sa dihang nangutana si Juan si Tomas kaniya, ginawala kami manghibalo kung asa ikaw moadto busa unsaon na pagka tultol sa dalan. Umingon si Kristo sa iya, umingon si Jesus kaniya, ako mao ang dalan. Ugang kamatuoran, ugang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kundili pinaagi kanako. So diha lamang kaniya. Dili pinaagi sa uban nga mga klase sa mga pagtuo, dili pinaagi sa simbahan, dili pinaagi sa paghatag og kwarta, dili gani pinaagi sa paghimo og mga maayong binuhatan, dili sa kung unsa og kinsa o unsa nga pamaagi kun dili diha lamang kang Ginoong Hesukristo. Ako mao ang dalan, ako mao ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Si Ginoong Hesukristo lamang kini, walay lain. Kung naay taong mag-iingon nga siya mao'y Kristo, siya mao'y dalan, siya kamatuoran, siya mao ang kinabuhi, usa ka na kabakak nga claim tungod kay si Ginoong Hesukristo atua sa langit o sa iyang pagsaad nga siya mubalik. Dili siya magabalik dini isip usa ka tawo, dili siya magabalik dini usap sama kanato, siya magabalik dini una pagsakmit pagkuha kanato nga mga magtutuo kita madala uban kaniya o katumahabilin dini ana ang great tribulation, ang tumang kasamok, tumang kaguol, tumang kalisdanan din sa kalibutan nga ilang pag-aagwantahon tungod sa kasuko sa Ginoo kanila, kay gitagaan na silag pabor, gitagaan na sila ni ana nga maayo nga offer sa kaluwasan pinagi ni Ginoo Hesukristo apan nagpabilin sila nga nagmagahi sa ilang kasing-kasing og wala mo ila kaniya. Busa anaa karon higala kini nga offer, kung wala ikaw makahibalo sa dalan, kung wala ikaw makahibalo sa kamatuoran, kung wala ikaw makahibalo, kung asa ikaw padulong, wala ikay kinabuhi nga wala katapusan, anaa si Ginoong Hesukristo. Ug ang bugtong lang mang nimo paghimoon nga ikaw magaangkon sa imong mga kasalanan, imong dawaton nga ikaw usa ka tawo nga puno sa sala ug kahugaw ug walay laing makalimpyo kanimo, walay laing makapasaylo kanimo kundili si Ginoong Hesukristo lamang. Walay lain nga makahatag kanimo sa kapasayloanan sa mga sala kundili unsa lamang ang gihimo gibuhat ni Ginoong Hesukristo alang kanimo. Busa karon nga hapon higala hinaot nga ikaw anaa sa usa ka kinabuhi nga na convict na nga ikaw sa bisan unsa nga oras o minuto karon pwede kang kuhaon sa Ginoo. Ang problema karon kung ikaw nakahibalo ba kung asa ka padulong. Daghan sa ato moingon nga, well, ay hara ko makahibalo kung matay na ko. Siya na magbuot para sa ako. Pero dili man na mo ay giingon ni Ginoong Hesukristo, alang ka na to. Dili na ang pamaagi. Kaingon siya, kung kita magatuo, magasalig kaniya, anaan na kita'y kinabuhi ng way katapusan. Mao ka na ang iyang giingon usab din sa Juan, John 3, o dili sa katapusan nga bahin sa iyang pulong din he, sa John chapter 3 and verse 36, may ingon ang pulong sa Dios, ang mutuo sa anak, may kinabuhi nga walay katapusan. Aduna na kinabuhi. Umingon siya, apan ang dili magatuman sa anak, dili makakaplag sa kinabuhi, kundili ang kaligot-got sa Dios pabilin sa ibabaw kaniya. So ang kaligot-got, ang kasuko, ang kapungot, ang silot, magpabilin diya kaniya. O ka na nga pagpabilin, dili na magpabilin temporaryo. Dili ka na pagpabilin nga pipila lamang kakatuigan, o pipila kagatos kakatuigan, o pipila kalibo kakatuigan, magpabilin ka na hangtod sa kangturan. Mabaw na ang ato nga gusto? Mabaw na ang ato nga gitinguha? Mabaw na ang gugma? Mabaw na ang balos sa gugma sa Dios? Atong i ma, nga moy ato nga paghimuon nga magpabilin kita diha sa kasuko imbis nga ato siya nga dawaton higala simple ang gihatag nga offer sa Ginoo kanato. Mutuo sa anak, may kinabuhi nga walay katapusan. O kana nga pagtuo mo ang pag-angkon kanato nga kita walay mahimo, mao nang mutuo ta sa iya.
Dili ta mo tuo nga iyatang luwason niya ng pabilin gihapon ta sa itong pagsalig sa itong kaugalingon. Pabilin gihapon ta pagsalig sa itong relihiyon. Pabilin gihapon ta pagsalig sa unsang mga klase diha sa mga Diyos-Diyos. Dili ka na mao ang pagtuo. Ang pagtuo diha mao nga nakahibalo kita nga wala kita'y mahimo, nga wala kita'y masaligan, nga wala kita'y mahuptan, o wala kita'y mapadulngan, o wala'y laing pamaagi sa atong kinabuhi nga kita makaangkon sa kaluwasan kung dili pinaagi lamang kang Ginoong Hesukristo. O kung ikaw mo to, musalig na kaniya, tungod kay ikaw nakahibalo nga wala naging laing pang pag-agianan o kalutsan, o wala naging laing mahimo nimo, kung dili mo lamang pagtuo, pagsalig kang Ginoong Hesukristo, ingon siya aduna ikaw walay katapusan nga kinabuhi. Busa, igala, nag-ampo ako nga niini nga desire sa Ginoo alang kanimo. Dili nga nagpakiluoy siya, no? Dili mawad-an ang Ginoo o gugma o kaloy o grasya o dili siya magmagul-anon dito sa gingharian sa langit kung dili ka makaadto. Apan kinipara ka nato. Sabton nato nga mao kini ang desire sa Ginoo para ka nato, mao ni ang desiderative will, mao ni kabubuton sa Ginoo nga ang tanan unta makaadto sa gingharian niya, magauban ka niya. Kaya dili siya gusto nga naay mga tao malaglag dito sa impyerno o dito sa linaw ang kalayo. Mao ka na ang gugma sa Diyos alang ka nato. Mao na nga dili siya gusto nga kita magpabilin sa atong pagkamagahig ulo, sa pagkagahi sa atong kasing-kasing, kung dili anaunta ang atong pagsubmit diha kaniya nga kita mo tuo. Apan, kung magpabilin kita nga magmagahi, pagpabilin kita nga dili mo tuo, musalig kaniya, mao nga ang Diyos dili makapanghimakak sa iyang kaugalingon, dili mo tuis sa iyang hustisya, dili mo piyong ang iyang mga mata nga dili niya pagatan-aon, pagasilutan ng atong mga kasalanan, kita makaangkon gayod sa unsay atong gusto. Ang bayad sa kasalanan, kamatayon. O ganun nga kamatayon, dili na kamatayon nga dinhi physical, o sa kana kamatayon spiritual o second death. Aduna ikaduha nga kamatayon, yagingan lang diri sa pulong sa Diyos. O kana diha ang pag-describe sa maong kamatayon, dinhi sa iyang sulat sa Revelation, diha sa Revelation chapter 20, nga iyang gipakita diha, nga dunay kamatayon. Umingon dinhi ang pulong sa Diyos sa Revelation chapter 20 and verse 14, o ang kamatayon o ang Hades, mo ni ang impyerno, gipanambog ngadto sa linaw nga kalayo, kini mao ang ikaduha nga kamatayon. Bisan ang linaw nga kalayo. So mao ni ang tinguha, ang desiderative will sa Ginoo nga dili muadto ang tao dinhi. Mao ni ang desire o tinguha sa Ginoo, gusto sa Ginoo nga walay si bisan isa nga makaadto dinhi. Nakaibalo siya unsa kalisod kini, nakaibalo. Imagine nimo usa ka kinabuhi nga wala nay katapusan nga pag-antos. Nagreklamo man gani ta dinhi sa Pilipinas, nagreklamo gani ta ni pandemya, nagreklamo gani ta kung natay sakit nga pila lang ka semana, pila ka tuig nga mga pag-antos, nagreklamo na gani ta nagkasuko na gani ta unya kini pagin imong gusto adtuan kining linaw sa kalayo nga linaw nga kalayo nga imong pag-antusan wala nay katapusan. Dili na ka makaiskapo dini. Padayon ka diha, hangtod sa hangtod sa hangtod sa hangtod. O ang offer sa Ginoo, ang desiderative will sa Ginoo, ang iyang desire, nga ikaw makaangkon sa kaluwasan. Nga ikaw, dili makaadto nining lugar. Busa ang iyang ipakita dini, nga kini nga gugma niya, pinaagi kang Ginoong Hesukristo, nga siya miani dini, aron walay tao makaadto dito, ang Ginoong Hesukristo, mao mismo ang miadto sa cross para siya ang magsakripisyo, kaya walay tao man makabayad din, wala may tao makapangayog pa sa ilo, pinaagi sa iyang kaugalingon lang ang binuhatan. Nagkinahanglan siya o bayad, o ang bayad din mo lamang ang sakripisyo ng Ginoong Hesukristo. O mao ka ng atong ginumduman karong Pasko, hinaot nga ang atong ginumduman karong Pasko, dili pagkaon, inom o uban pa, kundili ang atong ginumduman mao ang ato nga Diyos, nga si Ginoong Hesukristo nga miani din. O ato nga pagpaminaon karon kining usak ka gitaytulan kini Christians Awake, Salute the Happy Morn. Christians Awake, Salute the Happy Morn. Where on the
Savior of mankind, was born. Rise to adore the mystery of love, which host of angels chanted from above. With them the joyful tidings first begun, of God incarnate and the Virgin's Son. Then to the watchful shepherds it was told, who heard the angelic herald's voice, "Behold, I bring good tidings of a Savior's birth to you and all the nations upon earth. This day hath God fulfilled his promised word. This day is born a Savior, Christ the Lord." He spake and straightway the celestial choir in hymns of joy unknown before caused fire. The praises of redeeming love they sang, and hands o'er with hallelujahs rang. God's highest glory was there and there still, peace upon earth and unto men goodwill. O sa atong pagpadayon, atong tan-aon, unsa man nga pamaagi gyud nga kita makaangkon ni ining gisaad sa Ginoo nga o kining desire sa Ginoo, iyang tinguha. Atong tan-aon din sa Romans 10, ug naa dinhi ang formula sa iyang desire nga unsaon nga kita maka angkon ni ining kaluwasan, ni ining desire sa Ginoo diin walay si bisan isa nga mag-adto, o kita mismo dili makaadto sa linaw nga kalayo aron kita makauban kaniya hangtod sa kangturan sa iyang gingharian. Mingon si Pablo ngadto sa mga taga-Roma, o mingon dinhi sa verse 8, akong pagbasahon una dinhi, "Apan unsa ang ginaingon niini? Ang pulong anaa haduol kanimo." Haduol kanimo ang pulong, nakabati ka karon, di ba? Gi-offer na sa imo, sa imong baba o sa imong kasing-kasing, nga mao ang pulong sa pagtuo nga among ginawali. Ginawali kini permanente kaninyo, matag alas 2 ngadto sa alas 3 sa Domingo dinhi sa ang pulong sa Dios, kamo magabati ka makabati niini, gabalik-baliko ni nato tungod kay mao kini ang bugtong pamaagi. O unsa man ang pamaagi nga kita makaangko ni ang tinguha sa Dios, umingon si Pablo, kay kung isug igasugid mo sa imong baba, igasugid mo sa imong baba, isulti mo, imo nga i-claim, imo nga i-confess sa imong baba si Jesus nga imong Ginoo, nga siya mo'y imong Diyos sa imong Ginoo, nga wala na'y laing Diyos-Diyos nga imong ituhuan, gawas kaniya, nga wala'y laing imong ginaludhan-ludhan nga mga isatwadya, kundili ang Diyos nga Espiritu lamang o kamatuuran, nga wala'y laing nga makababag diha kanimo sa pagduol sa Diyos sa Biblia, kundili ang imo lamang nga pagtuo diha kaniya. O ingon siya din, kay kung isugid mo sa imong baba si Jesus nga ingon nga imong Ginoo, mutuo ka sa imong kasing-kasing nga ang Diyos nagbanhaw kaniya, gikan sa mga minatay, mamaluwas ikaw. Maluwas ikaw. Ang Diyos ba mamakak? Ang Diyos ba magabalin? Ang Diyos ba magausab? Iyan ang iklaro din sa iyang pulong, nga kung kana ang imong pagabuhaton, aduna kay kaluwasan, maluwas ka. Imo bang supako ng Ginoo? Imo bang ingnon ng Ginoo nga dili man siguro na tinuod? Naklaro kay nga nag-ingon siya nga kini nga ako nga gihatag kanimo nga pamaagi nga igasugid mo sa imong baba, o ikaw mag-aangkon kang Ginoong Hesukristo nga imong magluluwas, o Ginoo, muto ikaw, dili lang pinaagi sa imong baba, kung muto ikaw gikan gid sa imong kasing-kasing nga siya nabanhaw gikan sa mga patay. Dili siya usa ka
Diyos nga tuwa nagpabilin sa cross nga nalansang gihapon dito, kundili siya buhi nga Diyos. O kini nga buhi nga Diyos, mao ang maghahatag ka nato sa kinabuhi nga way katapusan. O pinaagi sa itong pagtuo, pagsalig ka niya nga atog yung isulti, isugid ni mo. No? Di lang ni mo nga, imunasin mo una-una, kundili naagi ka isultian, kinsa man ka lang nakakaroon sa imong tapad. O muadto ka sa imong pastor, o kinsa magkahadiha nga imong pagasultian, nga ikaw moingon nga ako makasasala. Ako naa angayan pagasilutan hangtod sa kangturan dito sa linaw nga kalayo. Apan ang Diyos nagaingon kanako karong hapuna. Nga dunay pamaagi nga ako makaangkon sa kaluwasan nga ako magawan kaniya kay mao kini ang tinguha nga ako magawan kaniya hangtod sa kangturan dito sa langit nga iyang giandam alang kanako. O kini mao lamang akong pagsugid kaniya nga maong akong Diyos. O magatuwa ako gikan sa akong kasing-kasing nga siya gayud ang nagapakamatay kanako. O sa iyang pagpakamatay dito sa cross sa Kalbaryo, iyang ipaagas ang iyang dugo o ang dugo niya nga balaan mo, naghugas ka na ako, nagalimpyo ka na ako, o ka na nga paglimpyo, mao maghahatag ka na ako kapasayloanan sa akong mga kasalaanan, diin ako nakaroon, ana ngayon na musunod ka niya, muban ka niya, dito sa iyang ingharian. Kita nga mga Kristohano na kaybalo ni ini nga mo niyang kamatuuran, inaot nga dili ni nato makalimtan, kay daghan ang mga Kristohano karon nagatuo nga suman sila na luwas, nagtuo na sila nga maay na ilang kinabuhi o ang ilang gisaligan ang ilang ng kaugalingon. Magpabilin kitang magsalig sa unsang gihimo ni Ginoong Hesukristo kanato. Magpabilin kita sa pagsalig kung unsang nahimo ni Kristo alang kanato. O mausab ka na atong ipangsugid sa uban, ipanulti sa uban, o klaro kayo nga giingon din sa pulong niya, nga anaa ang kaluwasan. Ngayon mismo ang Ginoo, ako magaluwas kanimo, mamaluwas ikaw. Kay uban sa kasing-kasing ang tao mito, ngadto sa pagkamatarong, o uban sa ba may pagsugid nga ginabuhat ngadto sa kaluwasan. O ganun ay giandam nga lugar, ato na ibawaan ka ganina sa pagbasa nato sa libro ni Juan, apan dinhi sa bugna usab sa pagpadayag dinhi sa Book of Revelation, ato mahibaw-an dinhi sa chapter 21 nga gi-describe dinhi kining lugar nga giandam sa Ginoo alang kanato. O kini usa ka lugar nga gingalan niya o mao ang new heaven and new earth dito sa iyang trono, o dinhi iyang giklaro nga kini usa ka lugar nga nang kalipay nang kamaayo. O mingon din sa verse 4, o pagapahiran sa Diyos ang tanang luha sa ilang mga mata. Wala na'y kagulaanan, wala na'y paghilak, o mingon din ni, o mawala ang kamatayon, wala na'y maka-experience sa kamatayon, wala na'y kahadlok sa COVID tungod kay dito sa langit, nga pagapuyan nato, na dito ang kamaayo, o ang kinabuhing away katapusan, o walay na'y pagkabalaka. Bisan paghilak, bisan kasakit, kaya ang mabutang naho naming agi na, wala na ka to, wala na. O nagpabilin nga naadya karon sa ato nga taliwala, unya, uban kaniya, kanang usa ka lugar nga ginaandam niya, ang langit nga papuyan, diin ang Diyos ang nagalingkod sa trono. O mingon aniya karon ginabago ko ang tanang mga butang, o siya nagaingon ka na ko, isulat mo kay kini ang mga pulong, mga matinumanon o matuod. Wala ni na ako ipasulat kang Juan, wala ni na ako itugon kaniya pagsulat aron akong pagapakyason, kundi akong pagatumanon o kinimaw ang kamatuuran. O ingon siya, siya miingon ka na ako, di kinimahatabo, nahatabo na gayon. Nahitabo na. Ako maong alpha o ang omega, ang sinugdan o ang katapusan, ang giuhaw paimnon ko sa tuburan, sa tubig, sa kinabuhi, sa walay bayad, ang makadungog, manunod nini mga butanga, o ako mahimo nga iyang Diyos, o siya mahimo nga akong anak. Apan kundili ikaw mo too, ang mga talawan, ang mga maduha-duhaon, ang mga malawayon, ang mga mamumuno, ang makighilawas, hilawason, o ang mga lumayan, o ang mga nagasimba sa mga Diyos-Diyos, ang mga nagasimba sa mga Diyos-Diyos, o ang tanan niya mga bakakon, mabahinan sila dito sa linaw nga nagadilaab sa kalayo sa azupre, nga mao ang kaduha, ikaduha nga kamatayan. Dili kini mao ang tinguha sa Diyos. Dili kini mao ang gusto sa Ginoo. Ang iyang kabubuton, ang iyang desiderative will, nga mao ang tao makaangkon sa kaluwasan, kinabuhi nga way katapusan. Panigala, kung magpabilin ikaw sa pagkatalawan, sa pagkamaduha-duhaon,
sa pagkamalaw ayon sa imong pagkamamumuno, sa imong makipakighilawason, sa imong pagkalumayan, sa imong pagsimba sa Dios Dios. Og ang tanan nimo mga klase nga mga bakak imo gihapon nga ipabilin. Og dili ikaw magaduol kang Ginoong Hesukristo, ang kuno nimo nga ikaw makasasala og ikaw moduol kaniya o sa pagsali o pagtuo lamang kaniya. Mingon ang Dios dinhi sa iyang pulong og pwede nimo mabasa sa imo sa mga Biblia kung naa karon diha. Siya mabahinan didto sa linaw nga nagadilaab sa kalayo nga sopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Unsa man ang imong pilion? Ana ikaw karon. Makahibalo ikaw karon niini. Dili na kinahanglan mohulat ka nga mamatay aron ka makahibalo kung asa ka padulong. Ang Dios naga-offer na kanato. O ginaot mo decide ka karon higala. Tungod kay ang Dios naga-desire, naga-tinguha, naga-handom, naga-gusto nga ikaw magauban kaniya. Balibaran mo ba siya? Gusto ba nimo Hinoon nga moadto dito sa linaw nga kalayo? O pagapuy-an ka ng pag-antos hangtod sa kangturan? Unsang imong gusto? Anaa kanimo ang pagpili. Amahan among langit na nagapasalamat kami ni ining kahaponon o nagampo kami nga ikaw magapadayon sa pagatiman ka namo o nagampo kami nga ni ining tinguha nimo nga naay maluwas o Ginoo unta karong mga orasa anaay miduol kanimo sa pag-ampo sa pag-ila kang Ginoong Hesukristo nga iyang magluluwas o Ginoo o siya midawat nga siya makasasala o siya Ginoo misalig kanimo nga ikaw lamang ang makaluwas kaniya o nagaampo kami Ginoo ang kini nga tinguha mapapadayon karon o kini Ginoo makahimaya sa imong ngalan kining tanan among giampo among gipasalamatan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa Hinoon ang mga nanagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuog kaniya nga nagsugo kanako may kinabuhi nga walay katapusan ug dili pagahukman sa silot kun dili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen. Amen.